Ayan pulos mga babay ang mag-atbang sa mayoralty race sa dakbayan sa Lapu-Lapu sa 2025 national midterm elections. Kinihuman si Lapu-Lapu City Lone District Congresswoman Cindy King Chan, miduso siyang COC isip mayoralty aspirant. Ani ang detalye. Pasado alas 7 kaganihang buntag, nagatang na sa atubangan sa City Hall ang mga supporter sa Team Kaabag. Punto alas 8 dihang miabot ang tibuok Team Kaabag sa City Hall, pinanguluhan ni Mayor Junard Ahong Chan ug milaho sila paingon sa Comelec Lapu-Lapu aron moduso sa ilang COC. Apan inay tiwaso ni Chan ang ikatulong termino pagkamayor sa dakbayan, miduso siya siyang COC pagkakongresista. Samtang ang iyang asawa nga si incumbent Lone District Congresswoman Cindy King Chan mi-file sa iyang COC pagkamayor sa dakbayan. Si Vice Mayor Celsi Sitoy, kinsa ana-ana sa ikaduhang termino, subling magpapili pagka-vice mayor sa dakbayan. Apan kun sa nakalabayng pinili ay nagpalandong ubos sa National Party nga PDP laban ang Team Kaabag, karong umaabot pinili ay duha ka National Party ang ilang gida. Ang Lakas CMD o Partido Federal ng Pilipinas. Ang incumbent city councilors kinsa nagtinguha usab nga magpasubli sa katungdanan sama nila ni Annabeth Quizon, Efren Herrera, Climaco Tatoy, Emilio Galaroza, Tino Aying ug Joseph Pangatungan magpapili ubos sa Team Kaabag Partido Federal ng Pilipinas. Samtang sila si Konsehal Georgine Ias Buok, June Alforque, Susan Baring, John Vincent de la Serna ug Arian Yap ubos sa Team Kaabag Lakas CMD. Wala pa ibutyag ni Mayor Chan ang ika-12 nila nga kandidato pagkakonsehal. Gipasabot sa mayor kung nganong nakahukom sila sa iyang asawa nga magbaylo sa posisyon ug kung nganong nakig-alayon sila sa duha ka national political party. Ang kanindot, si Kong dagang makuha ng mga mayoras sa partido sa Lakas. Kita usab sa PFP makakuha sa tag mga dagang mayoras. May nang ikurampos na mo di Kong Cindy ang iyang Lakas, CMD o ang PFP para daghang kayuhan maabot diri sa atuang dakbayan. Kahit sa ipadayon nato ang mga kaayuhan o mga plano, projects ni Mayor Ahong o sa Konseho, tutukan po nato yun ang health and sanitation. Duha nga kinabangay yun ala ni inenta ng mga programa o sa alat ka na ko tapos ko tabang sa akong kasinatian. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Misda.